Largo. Adire ra ka? Nalapas naman ta. Grabe po ka magpadagan to. Ara amo ari to kanto oh. Aw, sige sige. Yato di kag balik. Ay ayaw na. Ha? Ayaw na. Kusog kay ka magpadagan di makaya. Manglupad atong kaspa nimo. Man naman kag plate no? Humana. Sige sige sige. Sige, salamat. Sunod na pod. Oh sige, ari na kami sakay. Kusog kay ka padagan. Hinay roy. Unsa man ka nga mamangga magkagpasayro? Aligsik manggod, danlog na ba? Tara, haman ka. To. Ha? Bansalan. Bansalan? Tara. Kusuga po ni mo padagan, uy. Nagdali ko ba kay na ako ikuta karon. Grabe po to, uy nga. Panday nyo ha? Kani mo ninyo dire? Oh. Grabe po galit ako musakay ni mo sunod eh. Ako ikuta ba? Nako. Ha? Ako musakay ni mo. Hindi na ko musakay. Naunsa man ka nga. Ya, tara ko, lamat kayo. May pasahero dire oy, balhin ko guan be dito ko sa kasagbutan. Dugaya po sa mga motor eh. Labong gadali ta. Kung di ta magdali na motor largo. Kung gadali ta dugay kay mga motor. Asa na may masayro way diri oy. Sa ni oras ron las 10 na guro. Patay akong meeting dito. Sa social media betong kuan na mo sabot dito. Pagkaabot pagkakuan eh. Napakasala dito. Pag-abot na ko dito wala na nudo no. Ha? Kay ko. Ano ka? Okay ra? Ano kailangan ka ba? Wala na ako isa. Ha? NANI?!